Ang mga tao nga nagsigig adto sa templo, giingna ni Kristo nga wala kamo muto, murag mao sa tingali na iyang isulti nato nga nagsigig simba. Pero basin sa dili, iko no pangutan ako no na imong tupad ina mituo jud ka sa Ginoo. Pangutan na ba kay sahay ra ba sige lang tagsimba pero wa day ta mutuo. Nyaon sa may timaan sa mutuo, una kamaotang maluoy sa atong isig katao. Si Moises nga nituo Ginoo wala muuyon, murag gisuwayan siya sa Ginoo ba, ako ning patio ng tanang tao. Ingos Moises, ayaw sa Lord, oy, maluoy sa kanila. Pag karon nga napagaw kong, daghan kay magsigig text, kay naluoy sila nako. Daghan kayong gisadjis, bisag unsa na lay akong gipang-inom, perting daghan ang gipang-inom, kay gipang-suggest, kay naluoy, kay lagi, pari man, kay tungod, kay kunuhay mura man kog buutan. Pero kakita kas imong anak nga ang iyang gibuhat nagsupak-supak nimo, ingno nimong pundo magdagandagan na noon, ingno nimong hilo magsyagit-syagit na noon, maluoy ka na. Kusi dayon, hapak dayon. So ang tinuod di ay nga magtotoo, kamaong maluoy sa tao nga dili kamaong mutuman sa iyang buluhaton. Si Moises nga nituo Ginoo, kakita siya unsa kangilad sa gibuhat sa iyang mga kauban. Naghimo sila mga Dios-Dios, dito na sila ni simba, pero naluoy gyapos Moises. Pakita kini nga ang tinuod nga tao kamaong maluoy. Kamong mga asawa, unsa inyong bation kung ang inyong bana magsupak-supak na ninyo, maluoy mo o masuko? Kung masuko gani mo, pasabot, dili mo tinuod nga magtotoo. Unsa may inyo? Selfishness, totoo. Inyong gisimba ang inyong kaugalingon. Kamusang mga bana, kung ang inyong asawa magsigig yaw-yaw, demanding kay istanan, sa may inyong bation, maluoy mo, dilisad. Pulos ta mga buangon. Kung ang parishioner dili gyud mo palit og slot, unsa may akong bation? Akong bation, maluoy ko. Labi na makita nako nga nagpalit na sag bagong sakyanan. Yan, nagpahimo na sag palit na sag bagong gadget, nagpablan na sa buhok. Yan na. Ako, sa sloya, ang iyang kwarta gisigilag spend diha nya, wag gyud mo palit og slot. Ngano man, nga maluoy man. Kay kini manggong mga tao nga dili mo buhat sa ilang katungdanan, magbudhi, magbinuang, mao ni sila ang makaluluoy, kay mawala naman sila, mura man sila na nahimuwag sa Ginoo. Nga ang Ginoo man mo ituburan sa tanang grasya. Tanawan ng akong tingog, di mo maluoy ani. Nga bisag pagkaw na baligya lang yapog slat. Hinoon, dili ko guilty ani kay wa ko mag-inom, wa ko minog bugnaw, wa ko inom og sagunsa. I spent my time spreading the good news. Daghan kayong mga recollections, mga talks, misa, ni pagaw.
tingali ni losod ang akong kaning tawag og resistance, immune system. Pero mamalandong ko, ingon ko sa Ginoo, murag wa man kay ko mag-abusar, Lord. Pero nasa i-remind ng Ginoo na akong ginagmayng sala. Ayan siya, pakasa, magugagod. Bitaw sa no. Mga nindot sad ba, makarealize ta nga dili ni ako ang akong tingog, kanang inyong tingog dili sa na inyo. Nya ang tao nga mahimulag sa Ginoo makaluluoy kay wala naman siya gitawag og kinabuhi. Si Kristo nag-ingon, ako gisaksihan ko ni Moises, gisaksihan ko sa akong mga buhat, gisaksihan ko sa Amahan, sa Espiritu Santo katong pagbunyag niya. Pero kamo wa gyud mo mutuon ako. Sabot ang pulong sa Ginoo wa nato kaayo tagaig dakong pagtagad. Ang ato Hinoong gipadadaan matud pa ni Kristo ang inyo nung gituhuan kanang mianha ninyo sa ilang ngalan nga wa magikan sa Amahan. Pananlitan ingnon mo pakulori imong buhok mugwapa ka tuo mo dili unto kadaghanan tuo gyud tuo dayon. Pader, patina na imong buhok himuan ng itom kay batanon kay kagnaong. Tuo ko. Tuo Muna, patina des buhok. Pero moingon ang Ginoo, dawata ang kamaturan nga tiguang na gyud ka. May di mo ta, tiguang ko taon. Nganli lang kong kawatan, ay lang kong nganlig tiguang. Mga ingon na, di tamto. Kana, gagmay pa kayo na nga kamaturan. Labi na gyud ug ingnon ka igsuon na nimo imong silingan ayaw dumti pasaylo kay imo nang igsuon ning ka igsuon kanang sige daog-daog nako kanang sige og binuang nako hasta nga mo agianan gikural wa na mi agianan igsuon pa na adi igsuon lagi na nimo ayaw dumti pasaylo alang kanang kawatan kayo? Lagi, pasaylo ala lagi. Kanang nakabit sa kumbana, pasayloon. Ay, lagi, pasaylo kayo mo ng igsoon. Tuo mo na. Namusamot di mong tuo Klaro na inyong mga naw. Kana, bugat-bugat na. Labaw na yung mo ingon ang Ginoo. Kung ito, ka na ko. Ibaligi ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto simbahan ipalit og hurot og slat or ihatag ngadto sa mga kabos mutuo pa mo na wa na patay na kana lawom-lawom na gina labaw na gyud kun moingon ang Ginoo pagpakamatay para sa imong kaaway nga mao iyang ibuhat. Sunod pa mo na. Awa na. Nagmingaw ng mga naong. Mao na, lita mo kumpiyansa. Kay usahay, paminaw na to. Suod kitas Ginoo. Pero di ay kaaway di tas Ginoo. Mao na, si Kristo nagpakita. Si Moises nagpakita nga ang kaugalingon gamiton para sa uban. So, salamat sa namalit. Bahalag pagaw ko, ako gining taga-update mo sa nahalin sa tong slots. Mo ni sila ang mituog Ginoo. So, ang atong SBF DAG, niabot ng atong halin o 10,822 ka slots. Pakpak. Ang ato sa JPHJ para sa tong pista niabot na sa danghalin og 5,411 ka slots. Pakpakyapon. Kani sila mo nito Ginoo.
aw kamo di ay malit man sa demo ani no. So salamat kay sa inyong pagtuos Ginoo. Kay ang kalibutan nga karon nagsigig tudlo nato. Sigig ingon tiguma ginang kwarta. Tiguma gyud. Kay para na sa imong future. Unsa gotay future iniglinog way kwartang makasagang, inigubat way kwartang makasagang. Dagko na kay utang ang mga nasod nga naggubat karon, dagko na kay utang nya inighuman pagid ang gubat, pabarugon pagyug balik ang ilang gipangbungkag tungod sa mga bomba. Bayran pagyud kadto mga biktima, ang mga inosente nga nangaigo sa ilang mga armas. Luoy kayo, devastating kayo ang atong pagka dili mutuos Ginoo. Kay mutuo palantas Ginoo, magsinabtanay, magpasayloay, maghinatagay sigon sa sugos Ginoo, pagka malipayon, pagka malambuon unta sa atong kinabuhi. Nabitay ning takes na ko, ingon siya, Father, ang ako bang bana nangabit niya 15 na katuig matingali or sobra gibiyaan na gyud miniya kuyog ko sa akong mga anak. Karon ni ay biyudo nga nahigugman ako. So ako lang sa siyang gidawat, nagpuyo-puyo na meron. Kadungog man ko sa imong wali pader nga, di kapangalawat ning puyo-puyo, pero mga sobra na mis na po katuig nga nagpuyo. Unsa man pader, pwede ra ko makapangalawat, nagtinarong man ko. Nako, ang makapalangit nimo, ang paghigugmas imong bana, dili ang paghigugma ng biyudo. Sakit no? Kana bang naitaw nga may kayo nimo, nya support yun nimo, hasta sa imong mga anak nagibiyaan atong animal nga bana. Nya ingnon ka biyay na kay di na makapalangit nimo kadtog yung imong bana ug mao to imong higugmaon, mao to'y makapalangit nimo. Di ka mo sultihan mo gyud na malipay mo. Mga naong ninyo, ay nga dahil paita sa danang Ginoo. Di man saan mo sabot. Muna, ingon na siya na ako, istrikto harasan ni mo pader, no? Labaw pamangkas Ginoo. Gingnan ko. Kibaw ko, Father, in my heart, nalipay ang Ginoo, ug siya'y naghatag nako nining maong tao. Imo sa nang panghuna-huna. Pero di ko motuo anang imong gisulti. Kaya ang Ginoo, mulipay gina nato. Ang Ginoo, muhatag gina nato sa atong ikinahanglan. Nya, kay gihatag manis Ginoo nako, di siya manapat, di siya managmal, di gani manglibak. Kusog kayong rosaryo. Ana, nganong ingnon man kunimo, nga dili ni makaluwas nako. Nindot no? Nindot paminaw. Manabtan pagani kada kadlawon magsige magrosaryo. Ana. Wala lang sa ko nitubag niya. Ako na lang giingon ba, Lord, dali aragid namong mailad. Muna katong ilang simba-simba to mga ribulto, kunuhay nagampo, naghalad-halad sila. Murag nindot paminahon. Pero ang Ginoo nasuko nga naman gisupak man ang sugo sa Ginoo. O unsa may pagsupak, ang pagkaway kasal niya nagtipon. Nagtipon og puyo, way kasal. Nag-isip na kunuhay sila bana o asawa, pero way kasal sa simbahan. Bisag unsaon panimog binuutan, niya wa ka mutuman aning pagdawat og sakramento nga gidesign sa Ginoo, pagsupak yapon na siya.
og pagsalikway. Gani, panginsulto pag yun. Parehanang wa mo pasar sa teachers board exam. Pero may kay siyang mo tudlo sa eskwelahan. May kay siyang mo discuss, may kay mo himog mga silabos, mga lesson plan, may kay siya na. Pero wa ka pasar sa board exam. Moingon ba ang PRC? Sige, padayo na lang na. Total, may masakay mo tudlo. Mana? Di, pahunungon yun ka. Pras na ko, may kay kumumisa, minaw yun mo na ko. Pero wade ko ordinahe sa obispo. Impostor rin kong pagkapari. Ayan, so may bawaan o may bawaan ang tinood. Pahunungon. Ato pa-ordin o sa dito. Agi o sa kuan mo na si Jesus, miagi siya sa gusto samahan. Nga mao ang iyang kasakit, kamatayon, o pagkabanhaw. Wa siya mang laktod. Wa siya mingon, amahan, sabtalang ko. Iyag yung giagian ang gusto samahan. Kasakit, kamatayon, o pagkabanhaw. Pero kita, ang kalipay, ragi itong ginahuna. Malipayon nga ita, mingon ta, ay, praise the Lord, kikaluhian, Diyos Ginoo. Niyag na naganing kasakit. Lord, oy, nga nung naman yung kasakit. Nagtuo lang itang ang kasakit, dili kabahin sa kasantos o kaluwasan. Kabahin ay, muna ato sa na siyang dawaton. Nautunta, tinuod tang mahimong magtotoo. Manindog ta.